each one of us has a place in the heart of God. Di man ina ha? Maluluyon, mahigugmaon ng Diyos, wala siya'y ibilin, wala siya'y isalikway, ang tanan kita iyang pagagakson gayod. Ay sambingay. Mga igsoon, basta hapit na gani ang Pasko, pila na lang kaadlaw, Pasko na, mahidlaw kita sa atong mga kauban, sa atong mga suod, sa atong mga pinangga. Buot na to, nga unta, ig Pasko, December 25, di sila kauban na to. Basta Pasko, dapat dili ta mag-usara kung mahimo kompleto ang pamilya. Naghiusa sa gugma. Kung Pasko, unta ang tanan, walay kulang, walay nalayo, walay nilangyaw, walay mamingaw. Doon na ba'y kompleto nga pamilya din hikaron? Manghinaot ko na ang tanan, gikan sa amahan, padung sa inahan, sa mga anak, padung sa mga extended family members, nagsimba karon ni ining ikaduha nga kaadlawon sa atong misa di Galileo. Walay kulang, walay nalayo, walay nilangyaw, walay mamingaw. Sa uban, samtang gatubo kitas panuigon, kada tuig bitaw mag-birthday ta, mawagtang ng atong excitement sa Pasko. Ako dili mo tuo, kay sa pagkatinuod, excited pud gihapon ta. Kay kung dili pa, dili man tamutambong sa misa di Galileo karon, di ba? Hoy, excited gihapon ta, nagpaabot gihapon kita sa Pasko. Excited kita sa Pasko, kay kita man gihapon katong mga bata nga excited pag-ayo mudawat og muabli og mga regalo, di ba? Hoy, pag-abot gani nako diha kanina atubangan sa simbahan, aduna na nag-ingon, Padre, pinaskuhan nako in town. Excited man gihapon kita bisag unsa pang atong pangidaron. Apan, lahi na nga mga regalo ang buot nato madawat karon. Dili na candy, dili na duwaan, dili na kwarta, dili na sanina o kun unsa pang material nga butang. Karon nga hamtong na kita, mauna ni ang atong gusto. Kaluwasan sa tibuok pamilya, sa nagkadaiyang kadautan og mga balatian. Taas nga higayon, kauban ang mga pinangga ug ang pamilya. Pahulay sa trabaho ug mga kakulian. Malinawon nga kasing-kasing ug paghuna-huna. Kalinaw, paghigugmaay ug pagsinabtanay sulod sa banay ug upan pa sumala sa inyong nagkadaiyang kahimtang. Sakto ko? Sakto? Maubitaw, no? Pait gyud kun mag-inusara sa Pasko, daw wala gamahal nimo. Kada Pasko, maugyud ni ang akong kasinatian. Human sa misa, mamauli mo tanan. Mabilin ang pari. Pero, dawat naman ako na, ug naanad nako. Kamo, huy, ang mga OFW, Overseas Filipino Workers, maningkamot makauli sa atong nasod, aron mahiusa sa ilang mga banay. Inig Pasko. Ang mga nanarbahos adlaw sa Pasko, magdali gyud og uli. Kung mahimo sa dili pa alas 12 sa takna, tungang gabi kauli na, aron mahiusa sa banay inig Noche Buena.
Ang mga anak nga matarong siguroon nga mahuman na sila og laag kauban ang ilang mga higala aron makasugat sa Pasko kauban ang pamilya. Ig Pasko, basta kumpleto ang banay, ang tanan malipay. Pangandoy kini sa tagsa-tagsa. Bahala nang nihit ang kwarta. Bahala na lang gamay ra ang pagkaon sa lamesa. Fights na, basta anaa si Papa, si Mama, si Kuya, si Ate, si Manghod, si Lola o si Lolo. Karong ikaduha nga adlaw sa atong misa di Galyo, gipahayag kanato nga ang mahigugmaong Dios andam nga mudawat kanato tagsa-tagsa sa tanan. Kanunay siyang inclusive ug malangkubon di ay sa iyang pakigrelasyon sa katawhan. Wala siya'y gipili, wala pod gitalikdan, walay gisalikway. Each one of us has a place in the heart of God. Timan ina ha? Maluluyon, mahigugmaon ng Diyos, wala siya'y ibilin, wala siya'y isalikway, ang tanan kita iyang pagagakson gayod. Bitaw, gibasa ang talaan sa kagikan sa Ginoo ni Kristo Jesus. Gipahayag ni ini ang dili perpekto ug dili hingpit nga banay. Adunay pipila ka mga lalaki ug mga babaye sa maong talaan nga giisip nga makasasalang dako ug dalambigit sa mga bugat ug dakong mga sala. Sa Dios, labaw dili ang silot apan ang kaluoy. Maong karon gaandam baya ta alang sa Pasko duol in taon sa Ginoo. Ayaw ka ulaw, ayaw ka hadlok, do na kay luna sa kasing sa Dios. Sa atong bahin gihapon, kay gidawat man kita sa Dios bisag unsa pa kita sa gawas nun nga paagi, katungdanan nato karon ang pagdawat pud sa uban nga malipayon aron sa atong taliwala, walay mapasagdan, walay mahabilin, walay mag-inusara. Matag Pasko, human sa misa, mamauli mo, mahabilin ang pari. Ingon nako ganiha, naanad na ko anak. Hilom lagi. Apan dili gyud ko maguol bisag mohila ko usahay. Kay nasayod ko nga dili ko mag-inusara. Ang Dios nga maluluyon mag-uban kanako. Nasayod ko ani kay sa dihang mamauli na mutanan, do na may mubalik. Bitaw, ang uban mo greet og Merry Christmas, Padre. Ang uban mangayog pinaskuhan. Ang uban mo hatod og pagkaon bisan gamay. Ang uban do na pay pakapin nga regalo sa kangit-ngit og kahilom sa kagabhion. Nasayod ko nga diha sa inyuha wala pod mag-inusara kay sama sa akong kasinatian aduna tay mga higala ug mga silingan nga muhatod ug mupaambit pod og ginagmay nga hikay adlaw sa Pasko. Mao kana ang simbahan, mao kana kita. Kita ang simbahan sa Ginoo, ang lawas ni Kristo. Pangayoon nato ang pangama sa bulahang Birhen Maria nga diha sa iyang kaugalingong kinabuhi nagmanggihatagon gayod. Bisag ang iyang kinabuhi gihatag niya alang sa Ginoo sa kaluwasan sa tanan. Ay isang